Private Melmark Anggana nga usa sa mga namatay sa aksidente sa C-130 sa Sulu, gilubong na. Heroes Burial alang sa bayaning sundalo gihimo sa kasundaluhan. Ani report ni Cyril Chavez. Adlong Martes, gihatod na ngadto sa iyahang ulahing kapahulayan si Private Melmark Anggana, ang usa sa mga sundalo nga namatay sa C-130 plane crash sa Patikul, Sulu. Gidagsa sa mga kabanay, higala og mga kaubang sundalo ang lubong ni Anggana, isip pagpasidungog sa iyahang pagsakripisyo. Full Heroes Burial Ceremony ang gihimo sa mga personahe sa 8th Infantry Dependable Battalion, ilawom sa 403rd Brigade sa Philippine Army. Si Anggana gilubong sa Barangay Maligaya sa Malaybalay City, Bukidnon. Sa mong seremonyas, tataw ang emosyon sa mga nahibiling banay. Ug isip pagtapos sa seremonyas, gitunol sa 8th IB ngadto sa inahan nga si Amalia Anggana ang watawat sa nasod nga gasimbolo sa pagpasidungog ngadto sa namatay nga bayani. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.